ibalik na mo ang tuig 1980s nga duwa sa mga bata. So karon mga panahon na inyo makita karon ang duwa na mo kani sa bukid sa Kantungaw. So Idol MJ to. Kasi nung una mo imo ani. Ikaw doon. Ako. Oh, ikaw founder. Ako gini ay. Oh, ikaw. Siksi kay. Ge, nyara. Awara, Charles na ni. Padong. Ikaw, okay ra ka? Ha, busy kini nako eh. Ikaw. I-share ka ni. Kulbaan ko gamay kay 40 na bedad ako karon sa una duwa ko ani city pangkan. Sige. Okay na. Wait sa. Nabalay. Ay, wag mo na napil ang palwa. Kalingaw naman lang yun sa mga batang bulbulon. Nalami naman lang yung ibalik sa unang panahon guys, no? Mao ni duwa sa unang panahon. Sa wala pa nauso ang cellphone. Tugnay pag mga TV na, lingaw kayo sila. Matamla sa tae, agoy, kunuto ni mama, kay nagugaw-hugaw man. Kapay kaayog laba. Nya, magugaw-hugaw ra. Sadya kayo guys. Pili Daog ang Team Kantungaw. Team Kantungaw. Ang team Balamban. Hindi. Ano man? Balitok gini ko ato. Nagkatae ba ka? Ada na tubig to. Nagapilapil pang dambings kung imsay. Tanawon ka na ron. Oh, sa girit baka din ron. Sige, padayon siya magibati, dambings. Ang sa namin si imsay, wala man yung tao ni Ukang sa iyahang padulungan. Di na siya kamao, di na kadaog slawas. Magsugod na tagdayat anay Jamaica, imsay ha, na tanawan ha, milin sa babo ang imsay, tanaw dambings, napak. Sus, ginoo ko si Dambings. Agoy, naingog tubs. Sus, nagpabuyag in town ang mga tiguang no, pero okay ra nalingaw in town ni ana guys. Maraming nabalik sa unang panahon. Basin pag ang dala na ingon in tawag daruhan sa kalapok no, pagpadong na mo diha sa Kantungaw, but anyway, sulit gyapon kayo, dagan king salamat. Unsa tay nakaon ni Kuya Ali nagtuo man ko sa girit na kog maayo nga gitulod man day ko sa ubos wa ko'y kalibutan. But anyway, thank you for watching. Ako din si Dambeng sa babaeng kiyata diligan.